Joseph, my brad, akong hanipay, of all the people you've met in your journey, bisan layo na ang imong nakabot sa kinabuhi apan ako gihapon ang imong gipili. You are my best friend, my biggest supporter. I promise to encourage you to follow your dreams with God's help. I promise to make you laugh kung saputon ka, ako di ay. I promise to hold your hand through the good times and through bad times. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. Ayaw kalimot nga God is so good. He is always there to help us and to love us. Let our Lord Jesus Christ be the center of our relationship. Happy 7th year and 7th month. I love you. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. Brad, Inday Risa, I know salamat Lord kay ginuog niya ang ato ang pagampo ug ang pagampo na matuman ang atong mga pangandong. Brad, no retreat no sandalud ko sa ato ang mga maayong plano. Sa Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Mausampit ta sa Ginoo sa mga kanunay ug sa ato ug ato ang isenter si Lord sa atong relasyon. Ibalo na si Lord ug unsay maayo natong duha basta mo sampitan ni. Plans to prosper you and not to harm you. Plano sa kayuhan na matuman ang ato ang mga plano, Brad. Basta mo sampitan niya. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my. Bahalag walay sudan basta si Lord lang atong sampito. Plans to give you hope and a future. Brad, salamat kayo sa imong pagkabutan dire kanaho. Salamat Lord kay gihatagan ko og uyab na og hawang asawa na karon. Nabutan. Promise na ho nimo Brad, dili ka na pasagdan. Og salamat Lord. I love you, Brad. my soul found you and fell in. So ang inyong panaghigugma ay Now I can't. silyo na sa inyong duha ka kinabuhi. So si Joseph nakasilyo na sa kasing-kasing ni Risa. Amen ba, Riz? Si Risa po nakasilyo na sa kasing-kasing ni Joseph. Ang inyong gugma sa usag-usa maunay nagsilyo ninyo nga kamura gyud na nag-iya sa usag-usa ninyo. Walay tubig nga makapaw sa kalayo sa naghigugmaay. Kaya ang kalayo nga naa ninyo nga inyong panahigugmaay sama sa kalayo sa Dios. For a lifetime, I'll love you, two hearts, one beat. you whisper to me, Be mine for a lifetime. it's the little things that make our hearts. Husband, Joseph, It's like ang mas gikinahanglan sa ato ang mga wife or sa atong wife sa mga babae, kanang i-love sila. Sa pikas nga bahin, asawa, submit to your husband. Riz, ang pinakaginid na mo nga mga husband is kanang ma-feel na mo nga girespeto mi sa among mga asawa. Kaya ang among mga asawa, mo submit o mo pailalom yun sa bahay. I know we've waited and we've prayed, and here we are.